Guys, mayong udto guys, lain na puding nga reklamo nga atong nadawat karon. Pero dinhi sa reklamo guys, ang tarpaulin gilangkat na, no? Kining kahoy nga inyong nakita, mauning gibutangan sa tarpaulin. Pero ang project guys nga gireklamo, kining entablado, no? Entablado ni kining covered court iya ni sa kanhi administrasyon ni kanhi Mayor Dungkoy Imano. Nya mo ni iyang nahuman na ni kang Mayor Dungkoy Imano nga project. Unya nangayo sila og entablado, no, kining stage kun dunay magdula dinhi mag announce ang mga MC. Unya mo ni gitagaan kuno hay sila sa syudad. Mao ni ang nahitabo, no, wala gihuman asa ang budget ani, nawala ang budget. Kini siya proyekto gyapon sa syudad, oh, mao ning description sa project. Oh, tanaw ang description sa project, oh. Now, dapat mahuman ni siya nga project August, oh, mahuman ni nga project dapat August 22, 2024. Gisugdan ni siya May 22, 2024. Ang kontraktor niini mao ni ang kontraktor, oh, K&C Builders. So ni ata dinhi sa Barangay Bisigan, oh, location Barangay Bisigan. Implementing agency City Engineering Office, no, city sa to pa proyekto sa syudad, no, wa gyud wa mahuman ang kabilya. Oh, dapat unta mahuman ni siya August 22 mahuman, pero karon kabilya pa lang, oh, wala gyud, oh, wa gyud guys. Tulo kuno ni ka project ang gi muntar dire, pero mo lagi pulos wa mga human, no, ni kabilya, oh, kuyaw kay mga tusok atong mga bula din he, no, kay oh, wa gyud, oh, wa gyud mahuman. Liliw na to ni subot, oh, wa gyud, oh. So ang tarpaulin ani kay naamay utay tarpaulin nga gibutang dire. Natingala mga tao nganong gilangkat man ang tarpaulin. Sukad nga nag-viral katong dihay gi-expose ni manager Jonas Bustamante sa laing Sibiyahan. Now, daghan na dayon ang nagpaabot sa ilang reklamo mahitungod sa mga project nga wa nahuman, og ang usas ilang gipangutana asa na ang budget karon. So matubag ni sa atong administrasyon Mayor Clarix Oy, no, tubaga Mayor kay mao man ni ilang pangutana kining maong entablado nga ang kantidad sa entablado, ha, tanaw ha, pilay kantidad, oh, 1,999,999 pesos og 73 centavos. So bot pasabot almost 2 million ang budget, pero mao ni ang kantidad, oh, mao ni, oh, mura ra kasilyas, oh, mura ra kasilyas, oh, mao ni siya guys. So salamat guys og mayong hapon.